ako. Ha? Masa may problema sa ako anak itong ngayon na naman ito? Pamunta na yung anak. Kung sa'y problema na mo. Ano ito? Sus, baita ni negosyo ah. Murag ko tayo anak. Huwag makaabang. Unta, dagko na. Duulo na ta, umay kwarta. Kung saan mo kayong giginhan na rapido? Kung saan mo mo kay abang na ito negosyo? Ano naman ito negosyo? Nasira-sira store na ni. Imbes sari-sari store. Unsa may taon ka pa ay. Nakanang ako gipangain mo para ra mas kung lingaw-lingaw pa nya. Ako sa basat. Usar gud imong anak ako ra gud. Pinanggap ko kagamay ana. Pinangga lagi, pero unta, imo kung tabangan sa kumatrabuon, bes balay, ano malipay po unta, wala mo kay kaabag, unta, bugtong kang anak na ako. Mao gani pa. Nga kaya ra man mo diha kung di na nimo makaya. Matabang mo ko bro. Pagaya ko kung pangayo kay gamay ra man kay na. Bida gini anak, kagasali ka lang kay ispuwilid ka. Wa ikaw rin bugtong anak na ko. Hindi, nabalaw kay anak ng lain nga gwapo-gwapo panimog. Sige pag yaw-yaw diha pa ay. Sus mga tagkahatag lang kay. Ginawa to negosyo. Oh, utang! Pati naghanap ito listahan, utang! So sa inyo ako pakitian ang libro pa. Ang akong pangayo nimo kung imo kung pinangga tagay ko kay. Anak, sige, Last sige. week po na ako kumbisyo. Ayaw po, inak. Ayaw kay pinangga ang tawag ka na ko. Ayaw mo kayo. Ayaw sayangi imong ugma kay maningkamot ugma ayaw para sa imong kugmaon. Umaw na Pero, niya. unta, abagi ko dun. Kinila na akong lasa korta, ha? Maura ni pa. Gagamay ko na ni ba? Sus, mangita pa magaglain nga bisyo naman na nimo. Dili man ang imong sweldo ni narbaho ka nga naaki income nga gihatag nako. Imo nang gipangayo. Pero kay pinangga ta kang anak kay way laing pinakagwapo na kong anak. Kay bugto na kong anak. Ay sayangi imong naong dong ha. Ano bisyo ha? Ano lang? Salamat kay ma. Mabot nako. Okay ra gini ba? Lingaw-lingaw ra bali ato na ko ba? Ita ni anak ka hinuon. Grabe ka busador. Nagsalik ispuwil kay siya sa bugtong anak. A few moments later. Ha! Gaya sa niabot ang kontra nga tukbunon kay ba? Ha, nagkaputot lang, ipag-abot sa biliran, magsige yung soko-soko lang ng mga klas eh. Ay! Ay! Uy! Magani kay ina na ka! Balik kay kubay kay. Pagigduwa ko ni magusap. Matay no, di ka pong gamutagam no nga. Hindi ko kabawas na ko. Ano matagam ko nga gusto mo gyud ko mubaw sa nimo. Nya, nagdana kang dahang puhunan niya. Gidad-ad ka ko sa kabag. Duwa ta oh. Kini kwarta na sa... May paila kay pili mo ka! Parehasa? Parehasa way partida. Uy, partida! Oh, diya, mo pa nagkaputot ka, hatag-hatag pag karong partida, di mo ka nadaog, ikaw kaya ngayon hatagag partida. Ang taniro. Di ko kubawasan eh. Sige, burak na lang! Ha! Nya, okay na diya! Okay na. Nya, kilaay man eh! Mag-agad ako nimo. Sa mo! Ah sige. Bantay ko ito ha! Agad-agad ka ko, basi mo abay na karong taon. 300 ko bini mo ko tada. Pero dako gini ron. Nya, ready na ba? Kagyaw-yaw diya! Sige na. Ready na. Bantay ha! Burak na ko! Bantay nga kontra ko nimo, bantay. Terus Oh, way tula! Laruhan na diha, kay di nagkuay na naman ni sugal na ba? last ball na ko. Tula ni. Tula ko tang gamay ka nagbangag basta last ball oy! Masod tanawa lang. Kurog-kurog ni ka! Tanawa lang kumayo. Huy! Wah! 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 Oy, lakto ko para horot, puro ong-ong. Lasa gina. Mau na lugos kakabot bilyaran ko tuga-tuga nagpanunga. Kuwang kasahit. Tira. Last ball pa ko para urot kam. Ay, sos, kadukola kong ong ana. Kaong-ong ani, masiplat bugtaw ni. Tira hisa. Kagaan tayo partida. Balahon akong tako. Parang ka kay last ball na ko para urot ka. Sus, kambugiro. Bali-bali pantako abi kay ambula ung kayo. Tirahin na. Tirahin na. Kiraan jud ni. Yes! Last ball, last ball. Last ball ako, last ball. Kay tuwasan. Tuwasan.
Parehas ta, last ball. Iwasa. Bol, taga ang partida. Taga ana din partida sad. Walhonon ako, akong tuohon. Tuohon ako. Oh, tuon ni di ka kulbaan ni. Oh, Sige, tirahi. patay. Tahan yun. Ang problema na ko, kuwang rin akong kwarta. Ya, sama magtahan mo. Narabay, tahan lagi ko na ba, kay lupig ko ni mo, kay bisig parehas na. Lopik ay huwag kay kadag-anan ako kasi imo lang height ano. Ugos mo kinton mong ka ng biliran. Pero, bay, Saman. bay, pasensya na kay gikani bay. Hagay, kwarta bay, kuwang ni bay niya. Ang akong kuwang mo bay, gini bay, 300 na akong gihatag sa kong papa bay, pero, way problema kay, mubayad may kunin mo bay. Maulay ka daw lagi. Kusog kay ka manugal og ginagko. Pero 300 rin mong kwarta daghan para pagkagkula ko pila yung utang mo nako 5,000 pa imong utang nako nya plus karon pa 300 rin imong gitahan. Kuang bagag 700, 5,000 city na imong kuang ano. Ano silang kag pangul. Ay, bay, mubayad din kunin mo bay. Kung gusto ka bay, na ko'y paagi kay ang akong papa bay. Dato kayo, negosyante. Ay sige ka pahambog imong data papa dato negosyante. Nya imong kwarta 300 ra. Kayo kanong og sunod kung mao na mga imong kwarta re puhunan mo gamay kayo. Bay, pinangga mo ko sa kong amahan bay. Bugtong mo ko niyang anak bay, mo nang pinangga ko. Unsa may labot ako anag pinangga ka og bugtong ka sa anak si mong amahan. Ang ako matanhan lang ko nimo sa imong call nako. Magkabayad lagi ko ana bay. Na ako'y paagi bay ay kung musugot ka, ako pa nang punan. Unsa na? Ang maayo ani na itong buhaton bay, sundon lang ko nimo. Magdagag kutsilyo, unya, imuhay ko kung nung gabon. Unya akong adto na kong amahan, akong ilaron kay dali kay tumgawas liyang kwarta basta ngun anak kong paagi kay kaduha na anak ko naghimo. Kaya sa to pa, ang imong utang nako, imo pang punan. O ako pa kang punan sa kong Bayad utang nimo. Bayad sa atong aksyon nga to padong. Oh, Matay may na imong plano bira. Basta sure yung ka mabayaran ta. sure lagi bay. Kay kana kong amahan dato kay na kay ang iyang mga baligya na kaguran ug lugod. Matay Tingga kuwang kusig manghali ro lugod bay. Oh, Okay. kay gamit masan kay nang lugod ug kaguran bay labi na ang mupalit parehas na kog dagway. Bungo. Okay, sige, sugot ko na bay. Basta kay ang importante mabayaran ko bay. Oh, sige, adto na to. Oh, sige, sige. As maghuwag ta kutsilyo. Amang ta nagtuloy ha. Oh, sige, sige. Oh, sige. Sige. May na basta tanahan ko ha. A few moments later. Kanina yung kanako. Ha? Pinadyo! Wala! Ano sa problema sa ako? Ano itong ngayon na naman ito? Pangunan na yung anak. Kung sa problema na mo. Ano ito? Wala pa niya? Ha? Nagkutang manggugo niya pag napili ko sa pilyar pa. Ayaw ko pat yun pa. Jesus, pinubos mo sa mga langit. Dako na kinakutay mo anak ako. Sabutan na nato ninyo! Kinisundan ako. Ayaw! Hait ka rin. Hindi yung ilo ng lawas. Wala ka rin. Nagot pa yung kanay mo anak. Ha? Sus! Kaya yung problema! Jesus, ginawa ko mo anak. Kaya maamo mo kunin mo yung tao ginawa ko. Ano may problema ninyo duha dong? Kanang imong anak. Ha? Sige nagpanong na ko bilyard. Oo nga. Wa man jud ta na siya nag-anan. Dagko pa kay pinustahan. Nya wala di kwarta. Ay jud. Ay, dong. Ay, ano? Isa ko lang sundan dong. Bayaran ko na. Ay, ito pala ka na. Pila mo na. Bayaran mo. Jismil. Ha? Jismil ang Kaya tagtanan pa. Las pipat yun ko pa. Ay, sus! Dismil na dong! Hey, isa ko na dong! Dismil. Bayaran ko na dong! Dismil ang anak ka! Kaning anak ka dong pinangga ka na kuha na ko yung anak ka Wow. gwapo! Pero wala yun kay sus. Bayrinin pa. Dara ko lago. Tubig! Kay naparo ko na anak ka nimo. Ay, gumala ka! Bayaran ko na! Pila man na! Para magkasinabutan eh. Jismil, ay kurkurog ya. Kaso namang buka. Dali ang bayad pa. Ako nito ang ginulbos mo! Dali ang taon pa. Nagkaikot ka! Bayad pa. Bayad na lang pa. Bayad na lang. Bayad na lang pa. Pat yung ulit pa. Gusto pa ni. Bayad na lang pa. Pinukul mo yung taon na! Kami mong taon kung tika problema! Bayad na lang. Dali pa. Dala dong! Yung ka na pa. Dismil na! Jismil eh. Dismil na dong! Dismil! Ya, sabot ta. Ningon na ka. Salamat Ay pa. na pasul magbalik kay Salamat pa. style si mga anak. Kita nagkontra yun. Nga ito. Di patungkol si mga amahan eh.
Pwerte kang ikulata! Salamat dong, salamat dong. Ikaw na kay Gibera naman ka, Papa. O, gani. Yan, salamat kayo. Oh, sige. Bayad na ako sa akong utang, Alvin. Saan ba yun? Saan yun? Tubig. Wasod. Dito pa, pagpagtubig pa. Kay, malipang sa ko pa. Kalibangon kay ko. Grabe. Asam sa kunak. Rapida! A few moments later. May kinabtan di kada ako panagin ni Papa nga malibang rarabak ko. Grabe, tinaw gani na yun. Makatuo dyan siya ba nga? Kinaanay ko ba nga? Nasuko ko niyo ba? Mao gani tanawa unsay ko nagingon nimo. Bahit. Sige. Mau na lugas ko ha? Asa naman yung anak kain taon nga? Ibaw na sina itaw nagkukod niya. Ganit naman po hintag lakaw. Asa naman karoon akong tunay? Ha? Rapido? Oh no! Patay! Ha? Ganihan nag-away! Hindi karoon! Nang pinahinay! Ha?